Hi. Kini si Bisdak, ang inyong komedyante, pasiaw, mga binisaya. O usapo di ay sa akong abilidad ang maestro og chess. Maestro og mga bata magtuon og chess. Nakaproduce na ta og mga maayong klase nga mga player sa Mindanao nga nahimong lig-on sad nga mga players nga nangadagko na. Usang benepisyo ani makalibre sa eskwela o makatabang sa pag-analisar sa pag-eskwela sa mga academics takong tabang. O doon ay nangutana kung posible ba ang two-move checkmate. Posible. Ang two-move checkmate, mamati ang lugar sa puti. Tungod kay ang lugar sa puti, mao may muuna og duso. Duha ka moves, ma-checkmate o mamati ang puti, white. Sundi lang ang video o inyo makita, labi na sa mga beginners, sa mga bago pa lang nagtuon, mga kabataan, makalingaw ni nga video. Two moves checkmate, posible. Ang mo checkmate ang itom at ang ilang sundi o palihog subscribe sa akong Bisdak channel. Salamat.